Mamahaw ta kabadi sudan tag nilawoy nga gabi. Gabi to sudan mga kabadi gibaspoy ra na kabadi. Okay, mo na. Di pa ta mo kaong magpresa ta. Salamat kay Lord sa grasya sa buntagon Lord. Not untang mo busog ko ni Lord. Kaayo ni sa akong palawas kining tanang ipaayo ko nimo. Amen. Okay, so dumtag tubig ko ba de? Monte sudan gabi. Okay. Mahaw ka ba di? Sabaw ta sabaw. May sudan ho. Gabi. Sabaw. Pagkasabawan. Hindi kayo ni. Okay. Atak. Init pa. Manako pamahaw ka ba di? Salamat sa pagtanaw. Bye-bye you.